Hello. Good morning, mayong buntag sa tanan nga mga kigalaan, mga kaigsuunan, mga mamugser, sa mga nakasubaybay sa ato nga ah, Facebook account Franklin Labadan, mayong buntag. O ginaot na kamo sa kahimtang sa mayong panglawas o salamat na pud usab sa maong kahigayunan labaw sa tanan sa atong buhi nga Dios nga siya mao ay naghatag nato og kahigayunan, no? Labi na og mayong lawas o duga nga faith o bisan pa man sa mga trials sa atong kinabuhi, naa siya mga kigalaan na guide sa tuwa. Magkahatag yapon siya og sulbad sa tuwa kung kita mo duol ngadto kaniya. So ato siyang pasalamatan og alagaron labaw sa tanan siya nga nagbuhat sa langit ug sa yuta sa mga tuburan sa tanan nga mga butang. O live ta karon mga kigalaan bisan pa man sa kahinay sa atong connection sa internet. Ako kamo nga gitimbaya o gina-welcome sa ato nga programa dinhi sa Facebook Live about sa pag-share sa mao nga mga knowledge about health, no? About health sa mga process nga mamaayo ta o makatabang ta sa mga nagbalatian nga mamaayo pud sila. Dili gikan sa tuang kayuhan o dili kadto sa Dios, pero ato lang gi-educate ang mga tao aron nga masabtan ug maangkon nato ang kayuhan. Kanang giingon nga masabtan tungod kay adunay mga process. So kung naka-follow man mo karon, salamat kaayo og sa pag-like og pag-share na lang pod mga kaigalaan tungod kay nato na idalo ang ato nga kahibalo. Ato ni siyang i-share ngadto sa mga katawhan. So nining buntaga sa mga katawhan nato nga nag online karon kung naaman mo'y trabaho, so pakipindot na lang agi og naka-view mo, ayo lang mo og hawa, ibutang lang po ninyo kung asa man mo nagtrabaho karon, paminawa lang ninyo kay daghan gyud tay makuha nga mga pagtulunan. Mga kigalaan, the more nga maminaw ta sa education about health, no? So have a great day, Kuito Tapaw Glen. Okay, salamat bro, from General Santos City. So have a nice day din bro. Okay, i-regards po ko din ha. So, Sir Quito Glenn, kumusta ko diha sa ating mga kamanggagawa natin. So, salamat kayo sa pagsubaybay bro ha. Paki-share na lang po bro. So, nining buntaga, mga kaigalaan, mga mamugser, atong tunan pagpadayon about sa mga healing process. Labi na gyud sa pag-apply, no? Kanang gitawag og right and action. Take right and action kay ato nga nasayran. And ay sayings nga nag-ingon, nasa Dios ang awa, nasa tao ang gawa. Okay? Kung unsaon man pagkaluoy sa Dios, kung wala tay gibuhat, no? Sumusunod ra gyud na ang kaluoy sa Ginoo kung mubuhat ta. So usbon nako, nasa Dios ang awa, nasa tao ang gawa. So natay himuon, so nag-una nato nga live, no, nga ato nga gihatag education about health. So natay gitawag og action. Kung masayra nato nga sakit ta, so natay action. So unsa man po himong action nga kung wala nato nasayran, no? Unsa man po himuon nato kung masakit ta. So karon buntaga, karon nga live nato makagilan ato nga i-share nato sa inyo ha ang mga paagi pod nga ako pod nga nasinatian or ako pod nga gina-practice, no, as a naturopathy practitioner, as a therapist o uban pa nga ato nga kahibalo. So nagakalain nga mga pasyente ang gipangbati mga kaigalaan pinaagi sa tabang sa Dios, itagaan ta niya og knowledge and power nga makasustain sa gitawag og patient, no, humble. Gikinahanglan nato mga kaigalaan kay dili gyud basta-basta mag handle og client or pasyente mga kaigalaan, mga mamugser, no, naata sa kumbaga ilang sakit ang mag-apil pod ta og suffer, no, labi na sa kabalaka nga sa ilang hingtungdan baka na bitong mag-agulo na ang pasyente, no. So pwede pa lang lagi tabangan nato antos, so dili man gyud pod. So inigbugaid ta naata nila mga kagalaan. So unsa man gyud nga nakadawat man ta gasa gikan sa Dios, so ato pod ni siyang paningkamutan nga makatabang pud ta ngadto sa uban sa punto kani gihimo ni sa Dios ng mga kalaing mga hiyas na animo na anako. Ang punto gyud ani nga magiyahan sila
matudloan nga nay Dios sa langit nga angay natong pasalamatan sang piton ug alagaron. Mao ra man gini siya ako nakita nga mga punto, mga kigalaan, mapakita ang gahom sa Dios aron madayeg siya mapasalamatan labi na yun kung maayo ang pasyente. So sa mga kamanggagawa or mga kapatiran natin dito sa Seventh Adventist Church, no, nay gisulti si Sister White nga karong panahon na dapat gyud mahibalota or labi na gyud sa mga magbubuhat, mga workers maguna, no, mubuhat sa maong mga pagpanambal kay ngano man mga kigalaan kining maong pagpanambal man gyud mga kigalaan dili na siya bulagon, no, dili na siya bulagon sa pag buhat missionary, no, labi na og pag-adto sa mga katawan nga wala pa diha kang Kristo, no, pag-share sa gospel dili na siya bulagon according sa aning libro, ang ministeryo sa pagpang-ayo, page 146, ang pagpanambal o pagpanudlo dili pagabulagon. So naagi na siya dapat sa mga workers, no, kay mo ni siya nga makaadto ta sa mga panimalay, no, na maka-share ta sa gospel nga nakita nato busy sila kay tungod na apoy pasyente nga giatiman, so di gyud nato sila matagaan og mashiran sa gospel about word of God. So puslan man nga nakabisita na ta sa Tagbalay, nakita na nato unsa ilang kahimtang nga nagsuffer sa maong balatian. So kana nga mga punto, so dili gihapon nato sila ma-excuse, no, tungod kay naman tay nahibaluan about sa pagpanambal. So diha nga paagi ato silang matreat, no, taga nato silang time nga ato silang tabangan kung sa atong nahibaluan. So diha pon nga mga punto makatabang taon niya. Mashira na lang po nato about gospel kay na naman gyud ta dinhaa. So dapat gyud ni mga kaigalaan sa atong mga kaubanan nga mga workers, no. So angay gyud ta magmata, angay nato action kung dili pa man nato wala pa man nato ni nga hiyas manigiingon ni Apostol Pablo sa unang Korinto 12 bersikulo 31 nga tinguhaan ninyo ang labi pang dagkong mga hiyas. So open day ang Dios mga kagalaan sa paghatag og gasa or hiyas kung willing ta makakat-on mga kagalaan. Pero kung i-stop nato, i-close nato atong mind sa kahibalo nga moingon ta sa atong kawan dili lang jud ko dinaa. Ikasagaran man gud mga kagalaan, dili lang gyud pod ang tao mutuon tungod kay madungagan ang iyang trabaho. Mao man na kagalaan mga kagalaan, mga kaigsoon mga mamugser. So mahimo nga daghan ang iyang mabisi siya or madungagan ang iyang trabahoon o buluhaton. So di na lang pud siya aning trabaho. Pero kung worker ka, alagad ka sa Ginoo, dapat ka mahibalo kung unsaon sa pagpanambal mga kaigalaan. Kay ang mga disipulo, mga disciples sa Ginoo, kung mubasa ka sa Luke chapter 10 verse 9, daghang kay verse ana, no, napud na siya sa Mark, Mateo, makatuda ang iyang gipang tagurha nga gipanglakaw, mananambal pud ito gawas nga magawalis sila. So mag-uban gyud ang duha mga kaigalaan, no, sa pag-share sa gospel sa Ginoo. Dili lang kay more o word of God aron nga ang tao maduol ngadto sa Dios, pinaagi pud ay sa balatian ang tao moduol ngadto sa Ginoo, no, kay dagan kay passage diha sa Bible na kung adunay masakit gani ampuan magdaig sa Ginoo, di ba? So magdayra ni hinuon sila. So daghay purpose ngano daay nga makaadto ta, makabisit ta, na moingon nga naay nasakit didto. So kana day nga time ato day mga kagalaan nga duawon, no? Ato day sila nga pahayagan o educate about health mga kailan. So mao ni nga mga punto nga ato ni siyang himuon karon nga pag-share, no? Kay according sa kani nga libro mga kagalaan, ang ministeryo sa pagpang-ayo or the Ministry of Healing, page 149, no, ato sa ni siyang basahon ang 149 sa the Ministry of Healing. Nag-ingon siya dinhi ang kalaay sa ato sa alang sa atong pag-alagad sa Dios kinahanglan putlon, no, kani kunong pagkalaay ba nang wala na tay himuon ba mamingon ta nga kalaay ba ani, no, instead nga ang kalaay naa putlon na siya. So unsa man ato ipadayon ang giingon, ang kadasakop
kinahanglan mosalmot sa pila ka linya sa pag-alagad sa buluhaton alang sa agalon. So unsa giingon ang kada sakop, so every member, no, kada sakop kinahanglan mosalmot sa pila ka linya, so dili gid natuhot don tanan. So kung moapil ta, ingon nga sakop ta, kada sakop, so number 1 nato unaw-naon kinig yung pagpanambal. Kay diha man gyud ta makasulod, no, sa mga tao nga mga wala nang alagad sa Ginoo, diha ta makasuod nila nya masira nato sila nga adunay Dios sa langit nga mobalik ana. Kaya ang uban man gud wa na educate, tungod lagi po sa ilang pagka una-una nila nga prejudice kay sila about anang mga pagsangpit, pag-alagad sa Ginoo. Karon nga naibuluhaton nga pag-alagad kay hasol daw kuno na mayra daw kuno mahimo nga nara silang balay direct to God ra daw kuno ang uban pud wala pud kuno. Kay ang tao sa kalibutan mamatay, matao na pud. No, ang katong lawas sa namatay, ang spirit adto mohimo na pud tao na pud. So mo na cycle ra daw kuno. Sinana nga mga pagtuon nila. So may na lang mga kagalaan maka-share ta. Maya maduol sila sa tiilan sa Ginoo karong panahon na. So pinaagi niini, no? Magtuon tag pila ka linya usa na niini ang health, no? Nagingon siya ang uban dili makahimo og sama kadaghang buluhaton kaysa uban. So ang uban daw kuno dili gid sila makahimo og dagkong buluhaton sama kaysa uban. So ang uban kabalo manambal, kabalo mo wali, kabalo mo hatag, no, manghinatagon, nya makiangayon o matinagdanon. So daghan kayo nga mga hiyas. So dili dagko man dili makahimo sa dagko kaysa uban. So ang ato mga higala bisan na lang og pag-support na lang, no? Pag-support sa mga medication kung na mga pasyente. So usap po na about sa buluhaton sa Ginoo. Apan ang tanan kinahanglan magbuhat sa labing maayo kutob sa iyang maarangan sa pagtulod, pagbalik sa taob sa balatian ug kalisdanan nga mikaylap sa tibuok kalibutan. Daghan sa balatian, daghan ang buot magabuhat kun matudluan sila unsaon pagsugod, kinahanglan sila matudluan og dasigon. So mo ni siya ang gipahayag dinhi sa atong gibasa the Ministry of Healing. So unsay punto nako nga i-share diha kaninyo nga daghan ang buot magabuhat kun matudluan sila unsaon pagsugod ug kinahanglan sila matudluan og dasigon. So mo ni mga kagalaan nga ngano nga naga-encourage ko about aning mga training, no? Nagipanghimo nga mga training about health, mga alternative ways nga ang tao masulbad or matabangan sa ilang mga gipangbati. Unya pinaagi sa atong right action, release ni God, pinaagi sa atong mga admission og forgiveness nga himuon og pag-take action, i-release ang healing ni God, mga kaigalaan. So diha nga mga punto, kadaghan man untana ang gusto ni ining buluhaton kun matudloan pa untana. So karon atong ginatudlo, mga kaigalaan. So mao na, salamat kay ko sa suporta og pag dasig labaw sa tanan ang spirit ni God, no, nga nagdasig sa atong mga naga-training, mga kaigalaan. Nagtraining ta bag-o lang na human. So nay almost 40 ka mga personahe, no. Salamat kay ko nga daghan ang gusto makahibalo labi na gyud inside the church, no. So kani open man ni siya nga kahibalo kay gusto nako nga ma-educate ang mga tao dili lang sa tua, mabitan ning i-share gyud, no, aron matabangan tong mga nanginahanglan about sa education, about health, sa mga process nga kinahanglan nato himuon kon masakit ta. So mo lang ni siya makigalaan nga dasigon ko kamo labi na sa mga inside sa church, no, members sa church ug sa atong mga workers nga atong himuon, no, dasigon ang atong nga kagalingon, mga kagalaan nga makahibalo ta mudugang pa ang atong hiyas labi na gyud sa pagpanambal kay right hand man ni siya, no. Unya makatabang pud ta, mga kagalaan. Unya gihatag na pud ni nga hand, usa nga hand nga maluwas ta, no, according to Matthew 25 verse 32 to 44, kung wala ko masayop, last verse niya nga ang Dios naingon siya nga anhi mo sa akong tuo
panundan ninyo mga dinapit sa akong tuo, panundan ninyo ang gingharian sa langit tungod kay nasakit ko inyo kong gitambalan, nabilanggo ako inyo kong giduaw. So nanay mga hint nga gihatag sa Dios nga maluwas ta. So kung naadto naman ta sa prisuhan, duaw na ta didto, nagsuporta ta didto, nya personal nato didto. So kulang gihapon na. So nagyapon ta himuon nga pagpanambal. So dili ta ingon nga mopili ra tag usa kay ang hint nga gihatag sa Ginoo nga maluwas ta na ay gigutom, gipakaon, na ay nagmasakiton, gitambalan. So mo nga ni come up sa tuwa nga padaghanon ang atong mga kahibalo o padaghanon ang mga personahe nga muhimo sa pagpanambal kay daghan ang mga tao karon nga nanginahanglan tungod kay mikaylap karon og midagsang ang mga balatian nga kana nga mga sakit bisan hangtod karon nay mga sakit nga wala pasukad, masukad nga naay matud pa kana nga sakit na ining abot ron sa atong nasod sa Pilipinas nga wala pasukad matun-an unsa nga klase nga sakit. Imagine mga kaigalaan. So nagka-worst ang atong dagan sa kalibutan, no, pero mo lagi nagiingon nga progressive man pod ang study. So mo na nga kun maabot sa puntong natay sakit nya i-justify, i-verify pa gyud unsa pa gyud moabot na lang og Amerika unsa gyud nga klase nga sakit. So wala sa ilang study. So imagine ang mga kaigalaan, no? So nagka-worst. Pero kung ato mga kaigalaan nga subaybayan ang ato mga study dinhi sa ato nga account, no, Franklin Labadan, masabtan nato ngano man hitabo man sa atong kadlawan. So di nato na siya lahi nato na atong discussion about ana. So kining ato karon atangi subaybayan ninyo about sa mga healing process unsaon nato pag gitawag og pag-handle with care or unsaon nato ang pasyente nga matambalan sila, no? So mo ni siya nga ang hinungdan karong mga panahon na manggod mga kilaan nganong mikuyana pod ang mga daghanang mga sakit tungod po na siya sa sakit sa sobra nga kaon. Sunod, masakit ang tao sa sobra nga trabaho. So mo nang mabughat, no, daghan ra bay klaseng bugat or stress, no, sa English kay high teach man ta kayo mga kilaan. So stress kung nagani sakit ang ulo ay stress. So bughat na dito kaayo, no, tungod sa sobra nga trabaho kay ang tao lagi makiglaan dili gyud mo undang ug dili gyud masakit makiglaan labi nag ang iyang wala niya giundangan nga trabaho kana gyud nakita niya nga dako-dako gyud iyang maangkon nga salapi, no, return tungod sa iyang paghago. So diyang masakit na diya din maka-analyze nga di gyud kinahanglan gyud magsubra paghago kaayo kay kato iyang gihiaguan ay ra man puto ipait og tambal. So dili kinahanglan nga maghago ta pag-ayo, no? Kay abusaran nato templo ra ba ni sa Ginoo atong lawas nya. The more mag-abusar ta niini. So sige tag trabaho, kinsa may muhatag sa sweldo. So sa atong gitrabahoan kay mobanat gyud tag trabaho. Nya ang pinaka-head gyud nga mo release sa panalangin, di ba ang Dios? So kung unsaon man to nga company, unsaon man na siya nga establishmento dili na taga ang panalangin sa Ginoo. So na ato pag-ayo karon mga kaigalaan. So plaster lang nato kay mo na siya mga hinungdan sa sakit karong panahon na sobrang trabaho nya sobra nga mga pagkaon, no, bisag dili na kinahanglan sa lawas, dili na nutritious mga kaya dili na kanang gitawag og mga nutritious food, no, mga processed food na kasagaran wala na gyud gihatag nga mga maayong nutrients sa lawas. So mobigay gyud na ang ato nga mga ang atong mga tag-usa ka lawas. Unya kanang giingon nako nga daghan ang mga sakit nga ning takboy sa mga tao sa sulod sa atong nasod nga gipang-refer na sa gawa sa nasod, mga doktor, mga inilang doktor nga wala nila nasayran nga unsang sakita kay bag-o pod sa ila wala pa nila natun-an. Tungod na mga kiglaan, epekto na siya sa atong panahon karon nga more processed food. Nagkadaghan mga kiglaan ang mga imbento nga mga pagkaon nga dili na siya fresh, mga processed food na unya nanay mga halo nga mga chemical, unsa na nga klase-klaseng mga chemical. So di na ako na siya mention dinhi unsa nga mga product or mga processed food nga daghan kay mga chemical kay
bawal ta ana mga kagalaan giwa na sa tong content no, basing makasuhan ta. So imagine na lang labi na gyud og mga basta processed food mga kagalaan, nakita ninyo gisulod sa silopin, gisulod sa lata. So kana mga kagalaan no, daghan kay ni mga chemical. Imagine 5 years ma-expire no. So ikaw na lang maguna-huna no, ang isda nga gibutang sa lata 5 years ma-expire. Ang isda nga usa ka adlaw di gani na asinan, dili isulod sa ref, madugta man gani mga kagalaan. Unsa pa ka nang equivalent sa 5 years for how many days no, 365 days ang 1 year times 5 no, pila ka hapit 2,000 days ay ma-expire nga. Kung magkuha lang ka og usa ka isda mga kagalaan, di man gani madaot, may di nimo i-ref no, kung wala lang jud ibutang ana nga mga pang kuan niya, pang hawid niya nga dili siya madaot. So ikaw na lang magunahon, kita na lang magunahon na unsa nga mga chemical. So mao na ang chemical na sa tong lawas mo resulta gina siya mga kagalaan. So mo na nga ang hinungdan sa sakit diha ra magyud sa mga pagkaon no, mga pagkaon ug sa diha nga maghago pud ta pag-ayo, masakit pud ta. So kana kasagaran mao gina siya karong panahon na musugotag sa dili. So mo ni nga aduna tay gitawag og education about health. So salamat kaayo nga ato nga masabtan ang mga kahigayunan mga kagalaan nga sa pagtuon sa mga pagtulunan nga may kalamigitan labi na gyud sa atong lawas. Kay kun maayo tag lawas, daghan tay nahibaw-an about sa mga tips no, mga guidelines kung halimbawa masakit ta. So ma-apply na to sa tong kinabuhi. Dili ta makagasto, makalesta o gastuhanan kay ngano man kini man gud ato nga ginapagtudlo or mga ways nato mga kigalaan, makita ra nato sa palibot no. Makita ra nato sa palibot ang mga dahon, mga bunga sa kahoy, mga dahon sa kahoy, mga sagbot nga giila natong sagbot pero dako day kagagamitan sa tong lawas. So nara sila sa palibot, so makalesta kay ngano man kung iatong i-differentiate sa standard nga mga gitawag og synthetic or drugs, kung makabalo ta dinhi sa mga alternatives, so barato ra man gyud siya. Gani di ta kagasto kung ato ra gyud siyang kuhaon no, kung napuntay mga area ang atoa. So makuha ra nato diha as palibot. Pero mao lagi ni nga kinahanglan ta og education or guide pinaagi sa ato nga pag-share. So daghan tay madugangan ang atong kahibalo mga kagalaan. So usbo nako ang paagi sa atong mga pagpanambal gamit lang gyud ta og fruits and vegetables no, mga bunga, fruits sa kahoy og mga vegetables, mga gulay nga apil na diha ang mga dahon-dahon kay sumala pa sa Bible, Biblia ang dahon tambal. So diha ta no, diha ta mga kagalaan nga mga paagi sa pagpanambal kay atong i-positive no. Mabitaw nga gusto ko ma-share niini para pud nga mabalikan nato, mabutang sa tong unahuna kay usahay ang atong unahuna nabayrosan na pod no, nabayrosan na pod mahitungod sa kahibalo nga gihatag sa Dios diha sa Biblia. Ang pagpanambal mga kagalaan matud pa dili ta magduha-duha sa paggamit sa mga butang nga gihimo sa Dios. Diha man nagsukad tanan, bisan gani sa sagbot sa mga tanom no, mga gulay, mga bunga sa kahoy kanang gitawag prutas, diha man nagsukad tanan mga kagalaan. So usahay na virusan na tungod kay usapod atong unahuna kapoy na, lisod na, mag-process pa. Kita pa'y maghimo, makalangan na sa panahon. So nahibalo ba ta mga kagalaan nga kung magsalig na lang gyud ta sa mga process no, mga synthetic, magsalig na lang gyud ta ba, wala ko nag-neglect ha. Kumbaga mo na lang gyud gisaligan nimo, di na lang jud ka, paminti na lang gyud, halos na tibok tuig, sunod tuig pila ka tuig, wa na jud ka katilaw og herbal ba mga alternatives. Kaya dito na yung ka synthetic, abi nimo na binahidako nga dako mga kagalaan nga epekto sa ato nga lawas no. Mo share lang ko ha, dili ko nag-neglect. Kumbaga kana lang nga grabe na gyud kay ta ka gitawag og love na lang gyud nato ang pag-inom sa mga kanang mga paagi nga
magic na, no? Nanadiha. So di na lang gyud ta mo process mga kita gyud maghimo sa mga gipanghimo sa Dios, no? Kay abi ninyo makigalaan, gusto jud ko ma-share ni ini kay siguro gitagaan taan ni mga kigalaan og talento hiya sa Ginoo para pud mo share mo educate pud sa mga tao nga kung sige tag kaon o take, no? Kaon ay noon rather. Sige tag take sa mga wala nato nahibaluan nga giunsa na siya, no? Paghimo, no? Unya aside sa herbal, dako kay nag-epekto sa tong lawas mahigalaan dili karon sa panahon nga moabot pipila ka mga panahon na ana siya'y dako nga reaksyon sa tong lawas, no? Gawas sa herbal, no? So nag-ingon sa dinhi sa The Ministry of Healing page 123. Ato ganing basahon mga kigalaan na mo share ko ninyo sa The Ministry of Healing. Nag-ingon sa dinhi apan sa kadaghana, page 123 sa The Ministry of Healing or ang ministeryo sa pagpangayo, apan sa kadaghanang mga kahimtang, ang droga igo lang makapausab sa dagway o dapit nga nahimutangan sa sakit, sagad ang epekto sa hilo daw nabuntog sa pila ka panahon. Apan ang mga resulta magpabilin diha sa sistema ug makahatag og dako nga kadaot sa ulahi nga panahon. So dili makaron ang epekto ni ana. So maayo ang atong gibati pansamantala. Pansamantala mong take ta, natural. Ayo ko. Na okay ko. So nabutang sa tong mind, maayo day ko kumutok, tumar ko adto. Pero gusto nako ni nga i-share diha ninyo nga di ay sa diha nga inana nga atong ginahuna. Moabot day sa punto mga tigalaan nga mo create day siya og worst nga sakit sa pipila ka mga panahon. So wala pag giingon og ugma dayon mo create na po din sa sakit. Maayo tuod ta pero mo create og sakit sa mga droga mga tigalaan. So imagine mga tigalaan kung di wala ta na educate ani, no? Kung nakasundungog man mo karon nga panahon mga tigalaan, balikan nato ang gihatag sa Dios nga way nga unsaon nato paghimo og aksyon nga di malesta unya excuse me katol males unya dali ra pud himuon ay lang di lang gyud ta magtapol-tapol, no? Di ta magtapol-tapol mga kigalaan kay ningon si Apostol Pablo sa Galacia nga ayo pagtapol pagbuhat og maayo. So aplikar din nato makiglaan si Apostol Pablo, no? Yang gisulti nga ayaw kamo pagtapol sa pagbuhat og maayo. Maayo biya nang mo pudyot na lang ta diha. Mangita ta or pangitaon man gani. Mohtagaan ta og panahon makiglaan kay imo ra man pud nang kaayuhan og akong kaayuhan. So mao ni mga kailaan sa panahon nga adunay balatian ang hinungdan niini kinahanglan susihon. So mao ni giingon dinhi. So kung unsay balatian, halimbawa may example tag mga sakit karong panahon na. So may sakit karong kasagaran sa palibot lang nato. So naay ato nga mga nakita karon, makita nato ha. Igo na tan-awon pa lang daan, ma-assist nato. Naatay gitawag og assessment. So pagtanaw nato sa panit, naay mga katul-katul, no? Naay mga rashes. So naay mga pula-pula, mga puntik-puntik sa panit, mga kagalaan. So mubaga, naay baga, naapoy uban nagikan sa likod, sa kamot, sa tiil, naay mga inana nga mga cases. So ngano man na mga kagalaan. So kung dinita sa integumentary system about sa mga system sa study about science, mga kagalaan. So kana siya din nag-drain na or nawala na paghalos ang gitawag og vitamin C, no? Kay kung maghisgot ta og virus, bacteria, iya man na ni vitamin C nga pag-process mahigalaan para mahiluwas taan ang mga rashes, no? Kay ning daghan ang mga bacteria, virus sa atong dugo tungod kay atong kidney hugaw at tungod sa atong gipangkaon pod, no, gipang-inom. Unya na process pod ni imbes nga waste ang i-process ni kidney nga dili masulod sa dugo pero
tungod manggod sa atong gipang-inom manggod, gipangkaon. So mo ni hindagan karon. So dapat vitamin C. Kung naa pa lang tay daghang vitamin C sa tong lawas nga na-take, so dili unta na mo gawas ng mga sakit, mga kagalaan. So dawaton na to usahay, need gyud ta og mga vitamin C nga mga liquids, no? Mga fruits nga makuha po na sa vegetables. So mo na makagalaan nga higher vitamin C. Oh, di ba? Higher vitamin C. Okay.